Jury pod kay lagi pong gikonsulta ni Mario kay di lagi po ko ganahan o kanang mo decide bitaw ko nga ako ra kay wa ta kay baw sa panahon ja madyo na nga tanang moves, tanang mga nga desisyon about ni Marjorie o about sa mga anak, di ko mo desisyon nga ako ra kay but mo yun pa kong Mario. Hi guys, karon din nagatang na rin ko masakyan dyan. Nakakita ko daning kuan guys, bye gikarga og sakdanan pod guys. So parang na rin ko mulig Valencia o nalingaw ko ng tanaw danig ba. Nice kadyo. So diyan ako sa Napo. Unja guys. Kita ko dari og kanang kuan mga humaybas sakoda, mga sako-sako da pligkasada ti. Tingani na dari guys sa kuan Alicia. Diyan ako sa Kandihay. Mani po guys, manangay. Gas Kandihay, tingnan na po sila. Doon po mag-ani kaya nangayilo na ginagumay. A few moments later. Good morning. Karon diyan ako sa Valencia. Naktan marami gas. Karon pa kong pa-deliver nagamagdengag. So malasa laman niya hanggi luto sa pamawas mga bata. Diyan guys, mo deliver na tong gas. Karon day guys, magpa-gupit ko sang buhok. Kay marang day na. Jaghapon ko sang tail. Grabe dyan kasakit. Ang ipalublog ning ang ingron kay mara di na dyan matabang. Arang na dyan ngeta. Diyan guys, pila na may oras. Adjing ipaunag ahang luglog ahang tail. Kay di matabag kanget-nget. Hi guys. Kano rin ko sang buhok kay mura na buhok ko kuan ba? Nanagan man. Yapot to. Nanagan man sila. Ino sang tail. Di ba? Aw, pag-video day. Tukot isagang ko guys, ganahan ko kay nakuha jud mga kanang isa nga dani. Nay ang ginusan ko ba dito itusok raman. Not mean there hagi mention pero dari gikuha jud nita guys. Dara ja mag sila magkuan. Pwede ra magbari dari dalan ni sa ibabaw sa Palawan. Tubang sa dam. Smile pa jud. Narago man sila. Tagaya. May tagaya no? Hi guys. Tawning ang buhok ko. Nice na, halam sige banganan kay kuan kanina ay sabod gi patrima na jahang gi patreatment kay arang ka dry ka adto nang mura nagkana kuan ang mukad ba. Unja di ay ako ra dare karon kay wag malagi sa MM. So nako i-share ninyo guys ba about dan ni sa napalit ni namo ni Mario nga kuan nga juta anja among napatukuran og kuan katulagi among shop anja an ba tax deck ang kanang ako kay pumadyo ko'y no ito madyo ko na ni mga kuan guys oy kanina yung mga about bitaran ni mga papil ba kay bawon sa mga kuan. So ang nahitabo naanantay kanang gananong palit tsa agpapil dani kuan guys na ino ni hanggang sa
Ang gamisapot na po. Nasa nga buhok guys, so, di na sa boghag. Kaya hangi pa treatment. Diyan dito, gahang papel. Kuan, kanang naikaning kasabutan bitaw sa kuan sa barangay. Na kanang na ay gisot dari o kanang pila ka square meter o gag presyo sa pagpalit sa juta. Anja, kanang na ay ang kani magad nga juta guys, bahin. Kanang kabili mo to sa ginikanan dyan, gibahin na nila sa unom ka magsuon. So ang kuan ang nipirma dani, so nagbalik dya og duha kay suon, so unom ka magsunay na ay tulo ka wa ka perma, pero kay nagbalik dya guys, idya na nang bahin, pero wa pa na ni dya na pa kuan kasi nga nani napatitulahan bitaw zangan. So mo na nga kinanglan pag naipirma sa mga isuon. Ang problema dani guys kay naay kanang tulo kay isuon kay wa man dinhi to man sa Langyaw. So si ja kuan di si ja kanang nay wa si ja ka pirma di ay. So malay ang problema ron kay mutana pa ko ni attorney, mudong pa kong attorney ron ugon sa ijang ika-storya dana sa kanang problema ha. Bis nga mo naman ang tanang ibaligja na natay ganahang palit, pero malagi na ang problema ang papel ja kanang na ay pasisunon pa. So ako guys, dakot ko kanang paghinayang bitaw sa shop na mo ibaligja kay kanang na ay ug buti na ang sayang man, pero marida na pohon og makagawas na makatukod para makapayman palagi utro kaysa nakatiwang wala po dagto guys ja kanang ag mga bata di pud ganahan na jud sila dito kay kanang naayon sa tulang giingon na sila ikadlok mo balik dito sa kuan sa shop kay basin kunog may tabo na kuno po ng nahitabo nga sa ilang papa. So as ilang ipangutana mas ganahan pa sila nga kanay baligja kontra dito silang Boracay. So sa tinuod pod mas okay ra pod guys kay kanang naay ang Boracay kay income ang good pod nila. Nga. Kadto kay di pud kadto kusog. So mo to nga kuan mangutana ko nga attorney njaw gunsaon na pag ano na ngayon man to nga panotaryuhan lagi ko na ang papel. So manay ahang buhaton njaw ka nang nay mangutana ko ni attorney o gunsaon na hindi man ang papel kay natural dyan na sa mong palit ng mangita madudog ka ng papel nga kuan madyo nga kay hadlok ko dapod guys anja dari arang kamaat kasuk panahon nun guys kay kuan ka ng mukha nitag uwan dya mo dagdag mo kilat dya lain na ba dari kay kanang inagdagdag bitaw morag linog ang mga samin kanang matingag. So mo na kasaliat ko og kuan og kanang naay saliat ko og vlog istorya kay madlok lay ko og kanang nay mag-open og cellphone og nay sige panagdug dya nawawa man pud ang kilat. So mo na nga kuan ko kanang nay ni saliat ko istorya. So mga to guys ang gams grabe ka kung ka naglibog na ko kanang sige ko nang murag ulap-ulap. Ginoo. Sakit sa kang gums. Nakambok guys, nesara man sang gibanganan kay wani gipariban, ang banbanganan kay kuan man kananay
pa-treatment raman pwede na sa banganan. Salamat day ko sa kuan sa kuan sa ang buhok kay kanang nay wala na siya na mukad kanang di na dry bitaw ang gi-pa-treatment na kay arong kuan magad niya ang buhok kay kanang nay puti na bitaw tanan dya. Sigahan bitaw na kulay-kulay bisag unsa mo na nga mo dry jud siya kay ako na may magsigi kuan magsigi kananay kulor-kulor dya kananay mo na mo dry kay way treatment dya karon hanang gyud gipa treatment. Salamat di ay sa kano ko kaila sa tagida sa salon nga ang gikon na sa Ibabas Palawan dya kananay abangan kay di ko kagwanta intan ko dya kanang sa day isang istorya kanang sa inyo ni bahinday ni Mario guys. So katong last di ba kana ay bahinday ni Mario katong last bitaw nga kuan nga hearing lagi ay dili pa sa hearing kay ang tao gana kay murag preliminary di pa hearing na kanang murag bitaw kanang gitawag gipang kanang papangutana pa tong mga side sa mga nikiha banja kanang na ay ang last day ay das pizza DC City kanang na ay kuan di ay ang pulis nga nag-investigator sa katong nadisgrasya wala jud mo tunga mao na nga napuspon na pud. So imbis nga kanang mudong nanta ko dito sa kanang ilang lugar na naingagasa dya kay arong kanang nakonsita lang dito dyan problema na kay wa lagi to ning tungatong pulis nga kanang investigator sa katong nahitabo nga krimen dyan kanang naay ako kahibawagon sa rason dyan mo nang anak ko na po so na-adjust na po daghang pagpadung dito sa Mindanao. So mga na guys nga mga bata sige kuan sige o kanang pangutana nga yan dyan ko nga gawatra mo dyan kuan guys kananay si Marjorie pod kay ha lagi pong gikonsulta ni Mario kay di lagi po ko ganahan o kanang mo decide bitaw ko nga ako ra kay wa ta kay baw sa panahon dya madyo na nga tanang moves tanang mga nga desisyon about ni Marjorie o about sa mga anak di jud ko mo desisyon nga ako ra kay wat mo yun pa jud kong Mario bahin dato sa kuan guys sa kanang naay bahin dato sa ijang giingon ba na nam tatoy mo kuan si Mike nam tatoy mo sponsor ni Jao kaning kuan kay isa lagi penggi murag isa penggi sana murag muto say kuan kay migo magna sila kadto si Jay nagdesisyon ba si Marjorie mo desisyon sa gijan ja mo to nga agjang gusto ka ng worker bitaw guys nga kanang nay mudagan kana bitaw mudagan nga naay lingkuranan ja mo to nga kami kinakaibaw mo gud misang sitwasyon nga di sa ka-balance unja mo na ijang gipili nga mo ija kuno ipapalit sa katong mo sponsor ni Ja. So mo to nga ag si Buboy kay sa pasay na kay boda na guys kay sa Tegarsa yes Buboy nga di isa pwede dana kay nasa ingana o ganin sa kalakwa sa katong di gamay pa si Ja kay kanang naay na may ligid ja nagligid musunod rat si Ja di sa makapangusog. So mo to ang
kanang gi-konsulta si Jang kanang ijang amahan nga yana lagi dya mo to ni ijang amahan nga hadlo kuno basin og kay dako si Jan dya kanang basin malamba or kanang makon ka di mo gana sa kabalance dya dako si Jan. So ang giingon ni Mario kuan kanang naay pwede ra kuno nang marami ta si Zao kahoy ra pandajan iya naon dya butangan dari og hawiranan kay para na say matukdan bareg tindog bareg marijang kanang exercise kay arong makasganag jang tuhod kay kanang makakamang naman gali siya sa katri makasaka na og namas katri so murag lalig na jang tuhod. So anha na siya kanang ana sa palitan og kanang worker og kanang agtuhod ni Jack kanang makabarag na bato sa kanang makakasag na jud kay sikans pagaling guys, sikans pagaling magbarag si Jack kanang maliguan bato sa CR kay magbarag man sa na may hawiranan sa CR kay gigamaan man naghawiranan dito kay para inaghugas sa ijang lubot mahugas ag taron kay arong na magbarag bato sa liguon. So sikan pa lang ha, sikan la di mga sikans magkurug na galit sa magbarug kay di si Jack ka dagsang lawas. So mo na nga ni sa sububi nga mami ato sa paliting na kay masayang rajud na kay kinanglan pa dyan na si Jaog kanang nabitaw jay tao mag-alalay ni Ja kanang dakupod kay bugat pa sa siya guys ja kana katugod ga worker kay mudagan magudton ja mo na nga di si Ja kuan kanay sa nga na kanang naay dili ka punto makatabang ni Ja ang makatabang ni Ja kanang magpaligustuod kana sa mga sug bitaw si Ja kay kato di man sa mga sug kay na may kuan ja og asa agligid ato ra pud sa padung so di jud makatabang para makalakaw mo to nga jing giingnan nga kanang naay di jud ka magbuot ug unsay mo kon kay sige tanaw ra ng Facebook sige tanaw ra ng mga kuan ja di man jud makatabang ni to kay mudagan man to unja magtinapon nagyapon kay inagdagan dyan apa di lingkuranan so useless ra di ra gyapon makatabang ni dyan nga makalakaw kaya katong gipaning kamutan kana man sang makalakaw mo to gikonsulta na sa amahan nga mao lagi na manahan kanang iyana ang sitwasyon ni dyan nga naay mo tabang nga palitog ko nang yun ana anja madlo ko kay injag mo to'y paliton kinsay mag-alalay ni Jaog kanang kuan ja lisod to guys kay labi na klases buboy mo to nga adjong advice katura jud si Jang kawirana ja babarag lingkod na dito yang kuan kay para sa paligid tuhod so pwede sa paliton nagto basta kay pwede sa palitan nga to basta kay makamaligan na to makalakaw nan Jaog di pagali kalakaw di sa jud uy nalako din na. Hi! Nag-vlog ko na guys. Sapot na guys oh. Nanglak. Nanglak mo ka? Video manahong kay gapa kayo. Nag-vlog ko. Tara sila guys. Kamusta? Taga Cebu. Yan nga tuan. Ha? Naku, pasalubong mo. Tanawa akong pasalubong. Kamusta te? Hamag imong wilte. Ha? Say bilin. Naku, pasalubong mo mga sabon. Na sabon tanan. Pagpili lang breeze bay mo. Downy bay mo. Itimplat na to pidrita. Na pride ba? Good ang Downy kay blue humot. Bride na bas ini trash bag. Unsay sakyan ninyo? Para swilte. Pagkuha niyo kay kadang na kanila. Ayun na po, ihatag na niya. Saan na?
Ah, mga kuan. Ang naman. Sarap good. Isa. Sino may halusan niya? Akan na nun. Masuk kay nana ko ibi oh. Taka matutang ka batos. Ano kayo nakarusot ng mga baon-baon ninyo? Di man stricto ang kuan. Ano di man ninyo ninda doon pinto ta? Kining lotion. Abang imo wala. Di magkuha rami ani gamay. Imo na gud ni. Kaya ba ni mong to gani? Ang uyab. Ako yung uyab. Sakto na ni. Ano ni? Kuan na dyan dapat kinisip daan. At sa pagbuwan at sa pagkamera. A few moments later. Sign of old aging age. Na-slide ito. Hindi. Asa ka na-slide? Kahoy. I'm a news of the day. Kalmarag yan. No, without, take the ad. Naman sila hindi pa number ba? Kuan ba man diha? Aman. Pamasibo. Lang yung mag-uban. Sila iba. Ah, power. Yeah. Uy, gani bang hong linggi hatag? Hindi ko, bisa man nabahin na si? Bisa man hatag, nabahinan anang imo. Okay, sa may. Sa katong gibuhat ng Ihatagan papel sa ako. ikaw. Oo. Mo na nga. Pwede pirmahin. Itatanan bitaw. Mas maadsuin mo ng kami po, no? Pero mapod mi nga, mapod na imo bahin, ana. Kaya mo. Aso magpabatog is be apila katong nagbaligya may kami duha magbuhat o siya. Magkatong mo pirma. Ako yung pabat so pirma Mo siya. recognize sila nga imo nang bahin. O bahin na ni floor. Slane. Nga namin na friend. You listen. So, well, everything is already manifest in the word. It's whom to call. The Hebrew, he was born in Israel. That's the very purpose of our yeah. And to call his Hebrew name because he was born in Israel. No other. That's it. Katanay guys. Sa attorney guwapa gihapon. Dami sila attorney. Thank you attorney ha. Nagbagusta din nga to. Ha? Ihatod sa sport ko dito. Okay na. Ikaw mo ihatod. Attorney. Thank you for the offer. I can manage. Yeah. Isod ko kay attorney hatod pud atol ito mo ha. Wag ba para paglibad ang pagkagapan. Naniwan pa na. Ay, wag man ninyo. I don't know. Gamay. Thank you Kado ha. Oo. Ano lang mga napagyari kay Ari. o daghan di mo hagdanan. Okay, duha we. One ani gid. Kari. Hagdan lagi sa ulan. Tsaka nung gipatangan maglingkuranan kay.